Ando, nanganak yan. Sa Bilang bahay. Nabata na yung mga mamsere kay nanganak akong anay katag. 16 ko magtutoy. ang tambuan Meow, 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 meow. Ano sa naman yung anay? Naisig. sugdi No! Naisig laba. magpabuhagay ang kalay sa balaang espiritu nga daw ulan Ginoo mo kakining kasing-kasing padila aba sa kalayo mo ug ning katapusang mga adlaw ligo na ako Ginoo Ginoo ipakunsad ka na ko ang imong gahom Ginoo Ginoo hiabuang katapusang dihog mo ani ako ablihin ang tambuanan sa kalangitan karon ug sugdi magpabuhagay ang kalay sa balaang espiritu nga daw ulan Ginoo mo kakining kasing-kasing ko padila aba sa kalayo mo ug ning katapusang mga adlaw ligo na ako Ginoo Ginoo ipakunsad ka na ko ang imong gahom Ginoo Ginoo iyabu ang katapusang lihok mo ani ako ako ugasi Ginoo o kini ang hilak sa sulod ning kasing-kasing ko putli ako ugasi Ginoo o kini ang hilak sa sulod ning kasing-kasing ko putli ako hugasi Ginoo mao kini ang hilak sa suluning kasing-kasing ko putli ako hugasi Ginoo mao kini ang hilak sa suluning kasing-kasing ko putli ako hugasi Ginoo mao kini ang hilak sa suluning kasing-kasing ko putli